kung naay tao nga muunong gyud nato nga gustong magpakamatay gyud para nato, unsay atong bation? Malipay ta o maguol? Kamong mga asawa dinhi, naka-feel ba mo nga ang inyong mga bana andam gyud magpakamatay para ninyo? Ka-feel na mo ana, mga asawa? O mupatay ninyo? Kuan, mga bana, naka-feel ba mo nga ang inyong asawa andam jud kaayong magpakamatay para ninyo? Lingo man. Padira. Yaw-yaw noon padira. Perting yaw-yaw. Mauna nga minus kay tagkalipay, kay ngano man ang ato manggong style, unahon gid nato pag secure ang atong kaugalingon. Gitawag na siya self-centeredness or selfishness. Kung muhalad tas Ginoo matud pang Kristo nga agipabilin nato ang dako nga bahin sa security sa para sa atong kaugalingon, nya muhatag lang tag sobra ngadto sa Ginoo. Mao ba nay sagad atong buhato, no? Nikuha na to sa atong pitaka kadtog yung gamay nga kantidad mo atong ihog. Niya og mukuot sa atong bulsa, hiram-hiramo na to tong gamay, dili tong daghan, dili tong dako. Ana mo ato ginang style. Di ay malipay ang Ginoo, ana. Di malipay. Mao na ang mga martyrs sama ni Santa Catalina. Ambot ka ning birthday ro nato nga si Sister, di pa man siya Santa, Sister Catalina, og andam ba jud ka ni siya magpakamatay para siyang bana. Di ba ka ni magyaw-yaw? Iya marong birthday. Congratulations kon andam. Pero murag andam ni kay mo basa man ni diri. Pero sahay sa kuno kaning nagbasa diri mga tigpakaron ingnon sa kay na sila. Sahay wa man as buhat. Gawas la tingaling Sister Catalina, Sister Taling. Ang biyuda or ang mga martyrs, nagampo sila sa Ginoo sama nato. Niilasad sila sa Ginoo sama nato. Pero ang nakalahi nila kay nagpakamatay sila sa ilang giila nga Ginoo. Pero kita dinhi, ikaw lingi ako no imong tupad, ing naandam kang magpakamatay para sa Ginoo. Ing na ko no, andam juga. Mabutan na dinhi, imuon ako example, ingon dayon ko kanang ug naaroy mo abot dinhi magdag armas nya mo singgit nga mo ingob, di gay mo manglakaw, iphan tamog kanapo, di gay mo manglakaw, rakrakan tamog tanan. Kinsa ninyo magpabilin, in kaso lang yun og naa na ba, taas ang kamot. Di ka no? Nang wild na yun kayo ba, na tao. Yun, hastang mananabta na to din, wag yun, sus kamot. Na magsigig pangadji din mga tiwasonon sa kaya na sila. Sus, bisag tiwasonon, di yun mo isa kutob ra kita diha, ampo-ampo, ana mao ni karon ang atong Pilipinas ngano na nag-away man atong mga leaders nga pulos man unta na sila musimba, pulos man unta kunuhay na sila manguros, pulos magay na sila mo celebrate sa atong mga pista. Nganong na nag-away na sila, wa na mura naman ilang iring og iro tungod kay dili gustong magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Labaw na gyud dili gustong magpakamatay para sa Ginoo. Atong tan-awon ha, diri sa unang pagbasa, doon na kunoy 140 ka kapin ka mga tao, murag 144 man pero ang gibutang diri usa ka gatos og kapatan raman, i-check ra gud sa English, mura man siya og 144. Amo ba ito gibasa dito? 140 ra no?
Ako man nang ipakoreksyonan. So, amot lang di kay ko siguro kay di man sa kubatid ani kayong Biblia. Pero ang akong nahinumduman, murang 144. Kaya sige na lang. Basta mga 140 kapin. Na nagsulob og puti. Nagkanta silang awit na sila rasay kamao. Nganong sila ramasay makamao atong awita? Kay awit to sa pagpakamatay para sa Ginoo. Ang makakanta ra ato kana rasang nagpakamatay para sa Ginoo. Ug unsa man ang awita nga anda magpakamatay para sa Ginoo. Kamao mo ana? Kamao mo? Adi mo kamao? Wa, di sa ko kamao. Mahibawa ra nato mamatay na sadta para sa Ginoo. Ay, kusog kita mo kanta gani ana din ni papariha tingin na ang kanta na tong madaytag ingon nga, Lord, here I am to answer your call. I have left everything. Hilas-hilas lang. Munang kuan ang kasing-kasing nila committed sa Ginoo gani kani kuno mga tawhana wa magminyo. Mura na nagsisint Santa Catalina sa Alejandria, wa nagminyo o niya gihalad ang ilang kinabuhi nga mosunod ra gyud sa Ginoo. Ang atong halad sa Ginoo sama anirong atong pagsimba dili unta kutobra sa atong gihog na sinsiyo or kwarta, kung dili gikan gid unta sa atong kinabuhi nga kanabang inighuman na tughog diha sa kolekta nakasabot unta ta nga atong kinabuhi kuyog didto nga din ata mag-usab-usab sa atong desisyon. Gihog naman nimo imong kinabuhi kinsa na may tag-iya sa imong kinabuhi nga imo naman kay kanamang kung inyong ihala diha kadang iana natong sibot symbolic ra man na siya. Inigana nimo sa imong kamot nga to gihog nimo ang gustos Ginoo gasimbolo na sa imong tibuok kinabuhi. Mao bitang kwarta atong ihog kay dinis kalibutan kwarta may atong gamiton para palit og pagkaon para ta mabuhi. So ihog dihang imong kinabuhi. Pasabot inighuman sa misa ang tag-iya na sa atong kinabuhi mao na si Kristo. Gilingyay mong tupad. Ing namusod ka sibot karon. Ing namusod ka sa sibot. Ang uban gani di gyud mo bisag gamay na la symbolic or bisag piso. Ana jud ka munang kanang mosimba nga wa gihog sa sibot. Peligro ba na maimpierno? Kana bang wa jud ka mo ana ba? Sa Legion of Mary, kamo mga Legion of Mary ni adinhi, ako Legion of Mary man ko. Ang kanang naaman ay secret bag, collection, no? Secret bag. Ang role diya sa Legion of Mary, iana gyud imong kamot. Ihog gyud nga isod gyud ngadto sa kanang bag. Bahala nagwa kay daang kwarta. Iana, pero ay sad panguhag kwarta katong gaunang kwarta dito. Basta isod imong kamot. Ngano man kinahanglan naa gid ng symbolism nga ang akong kinabuhi ihatag nako ni Mama Mary. Ihatag ba? Mao sa na dinis ato igana sibot mo ana gyud ka. Pero ayaw mo pag ana-ana sa inyong kamot dinhi nya wa sad mo gibutang sibot. Mo na magdag yung kwarta. Kami sa unang dagko nami bisag choir pa mi magdagid mi ako gina silang gi-encourage magdagyod og kwarta bisan na lag piso or 50 tabos or 25 tabos na pamanay dako-dakong balyo ang 25 tabos sa una makapalit pa man tag tungang dugo-dugo 25 tabos kay 50 tabos pa man toy takos ato sa akong panahon ana. So ihog ito sa kolekta nagi mangulikta dito sa choir niya inigana sa sibot dool namo iya gitong idagan dito. Nindot kay ito nga symbolism. Mo na siya. Mo sa ding atong slot-slot. Yan ang slot-slot ba? Inigpalit ninyong slot
para man ni nato itukod og mga balay kaning atong Sitio kanisang atong SBF dag para man itukod sa kumbento ibayad. Nakighiusa ta sa mga kabos. Nya nganong nakighiusa ta sa mga kabos kay niingon si Kristo, unsa inyong buhaton sa labing kabos, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Muna gahapon, thank you kaayo kay sa akong gipangayo ninyo nga birthday gift. Kada misa gahapon naman to'y gi-ana nga kolekta no. Katong special koleksyon. Niato na ning gi-appeal diri sa Sitio Niabot ang atong nakolekta gahapon nga inyong gift nako og 105,215. Pakpakan na to. Mao na ang ato rong mahog og halin sa atong Sitio niabot nag 53,326 ka slots. Nya na pay 16,674 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Muna kamong na ay 100 pesos ato ning hotdon before mo end ang November. Napamantay mga 5 kat adlaw una pa mo end ang November. Ato ning sige hagpalit tag 100. Siya rog dili ni mahurot, di ba? Ang ato sang SBF dag kaninon mahal-mahal man kay tag 500 man napasay 15,619 ka slots. Kining atong slot dinhi dako na kainig kaayuhan nga nahatag sa atong simbahan dinhi sa atong parokya ug outside the parish sa Archdiocese. Di na ginaikalimod daghan ng mga pari, daghan na sadta dinhi nga nakabenepisyo niining apil na sa mga madre no og mga organisasyon sa simbahan nakabenepisyo aning atong slot og kanang tanan ninyong ihog sa kolekta dinhi sa atong misa. Pero dili na igo. Ang gusto gyud Ginoo nga kitang tanan kana bang kinabuhi na gid nato atong ihog. Andam gid tang magpakamatay. Muna ako nagampo ko nga kini untang ato mga leader sa ato rong gobyerno nga nag-anam nagkagubot. Kaamgo unta ni sila ba nga nang usbon bitaw ang panghuna-huna labi na gyud sa mga wa pa gyud maghuna-huna nga moy hinungdang nagkagubot na noon ta karon. Ano bang ang focus unta dili nas kaugalingon, ang focus unta para gyud katilingban. Kani untang mga partido karon nga nagkaatbang-atbang doon na gid untay maghuna-huna nga dili ang pagdaot sa akong isig katao ang akong buhaton aron ko maka advantage mahayahay ko, kung dili bahala nagmagkalisod ko basta para sa kaayuhan sa akong isig katao. Okay, lingi ay mong tupad, practice ta. Ingna ko no, ingna musugot ra jud kog way kaon basta busog lang ka. Ingna ay mong tupad ba? Pwede ra jud kog di mo kaon basta ikaw di lang yung kamagutman. Ana unta ba? Mao ta nay hunaon sa atong mga elected officials, appointed officials sa atong gobyerno nga musugot ra gyud mig wa mi kaon basta kamong mga Pilipinos nga nagpili namo sakto mos kaon. Musugot ra gyud mi nga wa mi kwarta basta kamong mga Pilipinos nga nagpili namo naala gyud unta moy kwarta nga ikagasto sa inyong panginahanglan matag adlaw. Musugot ra gyud ming mga pari nga wa mi kolekta basta kamo sama sad muhog lang yun mos kolekta. Ano ba? Adi bitay bahala nagwa mi kwarta mga pare basta ang niang gasigig simbahan nga mga kabos hasta sa nangwa mo simba makakaon lang ug
himo-himuan atog arang-arang nga panimalay. Gahapon akong gipakita na natay 3 ka balay nga nahimo sa atong sitio MM. 61 ka balay ang atong target. Ambot og mahuman ba jud kani? Sobra sa 110 ka balay ang gi-apply karon, ang nang-apply. Naa pa gyud sige pagsuwat. Di na ta kaabot ana tingali, pero magsige ra gyud mong palit aning sitio MM basig ubay-ubay tag matukuran. Pagka 60 nako last year, 60 ra sadto ka balay atong target. Nya kaluoy Ginoo ni abot og 90 ka balay ang atong nahimo. Karon 61, ambot makahuman ba kataning 61. Depende gyapon sa atong paghuna-huna. Bahala nagwa ko'y kaon tarong basta may lang mo kaon. Bahala nag di ko kapapintal ani akong balay basta makabutang lang kog atop sa inyong balay nga busluto na kay atop. Inana ba ang pangunahuna ba? No? Bahala naggamay na lang ning akong nataran sa akong balay kaning akong lawn basta maayo lang, dako-dako lang inyong agianan diha padong sa inyong balay. Dili mo mapiit sa akong kural unya dako kay kog lawn dire pero kamo diha di gani mulusot ang lungon inig-agi kay piit kaayo. No, luoy kay tanan. Ingon ana ang atong katilingban. Bahala wa ko'y sakyanan basta di lang kumuparking anang agianan. Ana ba? Ibaligya na lang nina akong sakyanan aron akong anam-anamon og bayad para pliti. Mag-commute na lang ko kaysa mopalit kong sakyanan, wa ko'y parkingan, anha na ko iparking anang agianan. Purti na noong lisura imbis 2-way mahimo na lang 1-way. Hangtod mga disgrasya na lang. Di ba? Inanagod. Katapusang lingi, be. Na sugot na kog patyon para mabuhi ka. Nasugot na kog patyon para mabuhi ka. Ana,